Sa isid nagyang kutuwa kasasabapan, sa gyang kutuwa kababaloy o mga salaf, sila niyan din iba na pirmiro siku tafsir o din na siku Quran. Gyang kutuwa ni iba na sabutiran sa gyang kutuwa Quran na sila ni pirmiro ron na gyang kutuwa kababaloy o Quran ini turun siku baseran. Sebab sa katawan tanong padaya sa mga sahaba na mga Arab na so Quran na kini turun nun na basa Arab na sebut na nudlo to agyang kutuan ini ba na agyasiran na mga Arab na so Quran na ini turun siku basa Arab na si Edna aniniban na sibut nro amalan nagyang muto kababuli na nasiran isumasabot nagumala ilmu si ko aniniban na Quran. Tanong pakalilipatan na padsagyang kutuwa mga sabab kasabapan ako kap ka ribat kadno karibatan kadno kadidagan si ko aniniban na kapatafsira si ko Quran nagyang kutuwa kapa karirib ka ada pa lang si ko basa Arab. Huwag. Ka isad na mga ibaratan na gyang kutuwa mi'aloy o Imam Auza'i rahimahullah sa gyang kutuwa pagampaganaya kuwan bid'a miyadan si ko masa o riyan ng mga sahaba si ko pupus ng mga masaw mga sahaba gyang kutuwa bid'atul qadariyah o gyang kutuwa bid'atul qadariyah na pagampagan na miya ka ngilabakro miya ka turun na gyang kutuwa mama apung serak Kristiyano to ay turun na Susen Yunus Kristiyano to na mi Muslim orian yan na mi Kristiyano sayaw to aniniban na panilimayan sa gyang kutuwa kadar o Quran na kanaboto aniniban na di kanaboto ko Allah ay mana nasukon suri panas kanyan sa top manas kanyan di ibal si kukuran yan kadar yan yan funa al-qadar lillah di na to aniniban di na to panasab si ko Allah baso Allah nas kanyan ititandingan si ko kadar si ko mga Quran isa pa na ko katiruiran nagyang kutuwa panasayang nagyang kutuwa swallah na di na nakataon nagyang kutuwa mga kulo lang kanina kulo na di na nakataon inaunta na ibuka katuko yan na may kamaulola wal'iyadu billah nagina ni isa ko aniniban na mga paganaya mga bid'a miyang una aya kep na nagyang kutuwa di sumasabot ko ba sa Arab kanabuto ba nabus kanin Arab naroon miya ko agyang kutuwa mamaas kanya ni miya nulon si sagyang kaya bid'a al-qadariyah so ma'bad al-juhani na roon mukino agyang kutuwa miya so agyang kutuwa aniniban na Ghilan ad-Dimashqi sa isa na naniniban na mga sabab sa agyang kutuwa kada pa lang si kubas Arab agyang kutakap karibat si kuwagaman baka sila agyang kutuwa di kapagagamutaw wala boron siya mga pangimbenar so Imam Shafi'i rahimahullah na mi'alo niyan may tiruyan na tiyan na ma jahila an-nas wala ikhtalafu illa litarkihim lisan al-Arab wa mailihim ila lisan Aristotelis gyang to tigen ada tigen mada gyang to damad na tigen gyang to kada pelang si mga tao nagudamad na gyang to ni ban na kapakasuran-surangiran inunta na gyang to kagiya ini bagakiran sa basa Arab na eran na siyang or na gyang to ni ban na basa Aristotle gyang to falsafa eran siyang or na sa gyang kanan aketiro tanong sa mga sahaba na siran sumasabot ko Quran nagyutod ikaptirotan mo sa mga sahaba sa mga salaf na siran sumasabot nagusiran itaral bis ilmu si kuan din iba na tafsir Quran siran sumasabot ron kagi isa mga
uh, dalil rob nagyang utuwa sa Quran na initurong kiran. Ayan ang sahaba. Mga ayat pa man na si mga mga sahaba na siya nipturong nagyang utuwa mga ayat. Nagyuti isa sa panamala sa gyang utuwa kabubaluran. Asiran na sumasabot si ko tafsir al Quran. Ha? Siran na may siran sa gyang utuwa ni ba na si ko kakikilala si ko Allah. Si ko mga ngaranian, si ko mga sifat yan, si ko alungan na mo rin, nagusunganin sa mga masail, si ko akida, na may isa sira nun. Ha? Ay, inuto, giyang utuwa mga, so mga ulama, napakali na nagyang utuwa, niniban na ay pinakataralbi, ukit siya giyang utuwa, kaptif sila si ko Quran, na tafsirul Quran bil Quran. So, kaptif sila si ko ayat sa Quran, ayat tafsirul, nagyang utuwa mo, isa ko ayat sa Quran. Gila ko na tafsir niya, nagyang utuwa, niniban na, ayat sa Quran. Ikadu nagyang utuwa tafsir al-Quran bis sunnah. So nini ba nakatafsir sa Quran sa ngulalan sa sunnah maanan sa hadith Rasul sallallahu. Ikatlo may katutundugro nagyang utuwa katafsiron sa kuan nini ba nang ngulalan ko mga katiro mga sahaba, mga tafsir mga sahaba uli na so mga tafsir mga tabi'in. Okay. Saginan isa amala nini ba na mabubaloy kapakararayag ang kaya di tanaw di pagusain sa so ilmu mga sahaba si ko mga dalil lagi dyan sa Quran si ko tafsir yan sa sunna na gito'y permiro ilmu kailangan nasabutan ng Muslim. Okay. Ibarat uriyan yan na ibarat tanong sa geng kutuan ini ba na minidaptar sa geng kaya kitab inalo niyan siya si kung mga tafsir o mga sahaba agyan ko to tafsir Abu Bakr radiyallahu anhu sagyan ko to aya abiyati iyan agyan ko to aya abiyati iyan ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ila Allah marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Nayakatiro Abu Bakar radiyallahu anhu natigena mata na geng ayat tigen na naliliw si ko ani ba nakanabaw nalilan. Tugu ni tigen si ko kanabaw tugu na mana na naliliw si ko kanabaw nalilan. Sabi na tigena miyatiro miya nga tigen si ko Rasulullah adin itiron na inna an-nasa idha ra'u al-munkar wala yughayyiruhu awshaka Allah an yu'ammahum biiqabihi. Mata na tigena so mga tao na amay ka diran, amay ka may lera na giyang kutuwa mungkar. So, kikilay na sa giyang kutuwa marata at tigyan, na diran o to at tigyan na pagalinan, diran o to at tigyan, anini ba na isipar, na usyak Allahu an ya'ummahum biqabi, na mata na marani, rangkom nakiran wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutuwa anini ba na siksa yan. Okay. Rangkom nakiran wallah, agiyang kutuwa siksa yan. Uriyan yan mga urip ng Allah na giyang uto tigar kano kagiya ayaw to pakauriyan tanong sa giyang kaya usayan tanong iman to ay oras na makampat na so mga padko mga fawaid o din na giyang ko to ang mga bali guna sangko aniniban na di ka tindigin na kapkapati si sagyang ko to sabot o mga salaf, mga sahaba ridwanullahi alayhim. Magaloy tanong insyaAllah sagyang ko to mga importante ron. Akasabutan tanong piya kagiya isay niya malaa ilmo si Guagama. Paganay ron, nagyang ko to susabot o mga sahaba na asimun minat tafarraq wal ikhtilaf. Sabi na nagyang ko to sabot o mga sahaba. Uy. Ilmu iran nagyuto yan din iban na pakalindong, pakarn. Sagyang kutuan din iban na mga kasupa-supa kasuran-surang. Miyaloy, inapitiro Umar radallahu anhu, si Ibn Abbas, at tigena, kayfa takhtalifu hadhihi al-umma wa nabiyuha wahid wa qiblatuha wahida. Ano man atigin na kumpare kapsulan surang atigin again kaya atigin na pagtaw atigin
Aso tigan so nabiran nasa sakataw. Nasukibalay ran nasa timan. Na inisbagun Ibn Abbas radiyallahu anhuma natigana ya Amir al-Mu'minin إنما أنزل علينا القرآن فقرأناه وعلمنا في من نزل وإنه سيكون بعدنا أقوام يقرؤون القرآن ولا يدرون في من نزل فيكون لهم فيه رأي فإذا كان لهم فيه رأي اختلفوا فإذا اختلفوا اقتتلوا. Tiyeen Amirul Mu'minin na sabnara tiyeen na ini turun rakata no tiyeen su Quran. Abiyeti tano tiyeen, piagan tano sebut tano, ha? Katawan tano wanda ini bana ini turun. Ha? Uriyan na tiyeen na mataan sabnar apa kau masuk masa. So ani di bana kuri tano, apa ka tundugur ka tano, mga tao, apmatian nila su Quran na tiyeen na diran katawan wanda ini turun. Diran katawan. Ha? Oni turun na kedengkiran lagi yang kutua adna pemikiran nila sa giyang kutua ni ba namang ayat. Kedengkiran lagi yang kutua opinion nila sa giyang kutua ayat. فإذا كان لهم فيه رأي نعمي كان ما أدنكيران تو ما أدنكيران lagi yang kutua mga opinion nila sa giyang kutua mga ayat atigin nakhtalafu na makasulan-surang silan. فإذا اختلفوا اقتتلوا na may makasulan-surang silan na makapatay silan. Owa, mga titidaw silan. O to. Ikadua mga orip no Allah na giyang kutua as-sukutu amma sakata anhu salaf. Sa patsagiyang kutua mga guna, nagyang kutua di nga kapsuldi. Sa giyang kutua mga siya, pananganin na dasuldi katiro mga salaf. Owa. Da mga tiriranon, bayran to pisuldi sa mga masail, itikad, iman. Ilaman nagyang kutua pisuldan no miyang orian mga khalaf so mga salako kiran akatero si ko ani di ba na manunumpang si ko aqida pangibenar au badi so ani di ba na diru kapsuldi na ayamas aula ayamas taralbi na adad mamuminita ng mayra na sa gyang utake suldi no na inunta na gyang uto ani di ba na miya katero sila sa mga karibatan si ko agama miya katero sila sa ani di ba na kanabapad si ko agama kauto so dito yan ni ba na isa ko mga mga guna aging muto kapatiyo taw si ko sabuto mga sahaba ang mutuwa din na kapakapsul sa aging mutuwa mga siya umana na kanaba padsiwagama kaya ki resulta niyan si mutuwa naging mutuwa kapakasilan niyan uli na kanina kapakaturo sa kanaba maapad sa aging mutuwa turuan wagama pad sa aging mutuwa pagaluin tano niniban na mga guna bali Sagyang uto di ka kaptisi ko sabuto mga sahaba na gyang uto hasmu madatil ibtida'i wad dalal. Gyang uto ni ba na kitargan sagyang uto ni ba na di ka bugu so siya wagama kanggalbuk sa mga bid'a gyang uto ka kapkedidag. Hoy. Agi sabab sagyang uto so kadan o kadakalan sagyang uto mga dadag grupo mga di gagalbuk sa mga bid'a na aya ano ni ba na pagkapong kaya naging uto mga katero din naging uto mga dalil sa kanaba ko sa gyang uto sabut o mga sahaba mga salaf hoy sa para buto sa gyang uto tindigiran na ano pa man na kabugi sa dalil ang tindigiran na namiyakaliw sila sa gyang uto sabut o mga sahaba si ko ni ba na tafsir o Quran ulit na si sunna na pagkaliw sila sa giyang mga di ba na sabuto ng mga sahaba na sabab ano sa giyang kuto kapkod no bida di na nikambugo si wagama na ugiyang uta kapkod digyan so wala na pitulan sa Quran na tingin na fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim Amerika perhatian nilan so perhatian niyo sa kanyan to perhatian so perhatian niyo sa kanyan na sab na ramaturo siran na utali kuda nilan na siran na niya tago silang ko kasuran-surang atago silang ko kasuran-surang gitu yan iniban na managing mo to ayan sa giyan kaya piya magusitan nun siya mga urip no Allah na ayad niya subud na nun siya mala Nagyang kutuan ni ban na kailangan ra kita no nasabot na no
aso mga sahaba na sira ni taralbi pagunutan tano si ko langon taman so mga salaf si ko galbakiran si ko sabutiran ilmu iran si ko simberan si ko nganinsan oy anitano sila naniniba na talikudan kaantano di kedag si ko aniniba na ureniran antano di kedin sa giyang kutuwa mga siya kuman na kapakaya makatiro tano din na makangambal tano sa giyang kutuwa galbak akna bayran aniniba na pinggalbak oy da aniniba na bayranon na kisusumpat o mga sahaba laman na giyang kutuwa aniniba na giyang kaya sama si manto mabubumbara sa giyang kaya intero dunia di galbak sa giyang kutuwa mabutuniran sa ihtifal bil maulid nabawi ya giyang mutadiran di ka sila sa giyang kutuwa maulid nabawi anana ilaman na giyang kutuwa kaya dadagiran si kukuan كين ويرنا دليل أجيم وتقتل والله سقونا نقول بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون ستسوى الله أننا مياد نجرانو تو أنا كين ويرنا تو دليل برابو بمنا مي دليل نسجيم وتورينا احتفال وبما بوجين أنا دليل نيسان أنا كي دليل سجيم وتو قيلهن قبسلس لا سجيم وتوني نبنا أني نبنا مولد النبي كني بوتان سيكون نبي سبحان الله لا سبقنا به هؤلاء الصحابة ماتنا مونا أنقل بقى كيم وطاني نبنا مع الصحابة رضي الله عنهم أسيرانا نبنا أيبكو بيننا كيم وطاني نبنا دي نكapa أنقل بق سمابيه سيراني مونا سجين وطاني نبنا مابيه سجين وطاني نبا nasi sagyang gaya miya pagusitan mo saya sama kang bataw sayan makapantag sagyang mutuwa sabot ang mga sahaba si ko antini ba na mga dalil si ko Quran si ko Sunnah na ay pagnin tanong si ko Allah na malutan ito kaya sabutan hindi kaya sabutan tanong to agyang ko to kapabenarian o kapakararayagyan mula lang sagyang utang mga dalil sa tanong utagoy sa diyangga wad na may tiruwakan siya aniniban na mapya kasi nang kanuron maka makatititu na tariman tanong to puno to si wallah sukman so aniniban na karibatan na may tiruwakan siya na si utupun si syaitan ang sirakan wa aqulu ma tasma'un wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.